Gatas na ni Rongaw. Nagpila na nakabula ng mga bagong anak gaw. Walo? Lutas na, wala pa. Nagpila ka bulan gikan pag-anak lutason? Bibiron sila. Oh. Wala na batangin na page nila, brother. Inig milking na page. Pero kani dire pure nga kuan. Pure nga napier. Na sagol. Ano dire baka sa Benedictine dire sa Kugon, Digos City. Dito ang mga gagmay, basta gagmay padulong mudag ko. Pero pila na yung tanan kabuk dire gigatasan ron gaw? Pila gigatasan? Kani tanan sobra 30 to sa una. Malit day ko diri pohon. Dire gatas sampaga kanding. Day ko sa Benedictine monk guys tirada. Mo lang mga baka dire. Pila na ko balik dire kay study tag baka. Mantay baka kanding YouTube channel. Dito ang kuan ang mga anak sa baka. Diri ang milking. Anaan ka karon ng milking. Inig kuan milking butangan sila pigs. Libot ra sila. Another video inig milking karong taon-taon. Ngunit panghakot og tae. Kada buntag hapon ka mangkuan. Limpyo. Palahon lang na diha. Kada diha unsaon man paglimpyo? Isprehan pa nimo, inigawas na nimo. Inigawas nila, isprehan nimo. Dili na. Wala siya spray? Ito pang washing. Inigawas nila pang washing. Wala di ba slide ng baka na raw? Apit na sila mag-milking, no? Stress. Yan.